Ano tong balay sa kuan with? Nangutang. Tara man datos babaw ato na to karog sayo kay ngano di na po na to namabtan niya mas may nang duha ta kay ikaw mo atang dito sluyo ako diri sa tubangas putahan. Ano kay dugay-dugay ni ba mo na gi. Dugay na kinang utanga ba dagko na kay interest nya Pila man magtagbo. ay. Wa pa ko kabalo sa kantidad sa utang niya ba pila yung utang niya? Dako na nag-10,000 na oy. Nga Pila ang utang? 5,000 naman ta na ni interest na nag 5,000 di na 10,000 na. Ya pila naman ka kuan niya wala gibayaran. Ay tuig na sobra. Ay unsa man tawahan na oy. Makita na to muli kay likay. Tara kay dako man nga kantidad. May nagidala ta ka para duha ta maningil ani. Tara. Kato man ni akong nautangan no. Kuya na oy. Tara. Dali dia. Matag na alag dito karon diyan sa balay ba? Ako Dalian kay dalian bakter. dia nato kay para maapsan. Maningil ta kita magsunod-sunod. Time pa. Murag. Familiar man ako tong atong kasugat gibart. Asa man? Nandiri ba murag mao tong nangutang nako ba? Familiar kay sa kuwang pamaro. Ako wa pa ko kabalo. Ang mga bagta. Excuse me dong. Sabi tawanan di man maminaw. Familiar jud kay nako ni gibart. Tiil pa lang. Abaga. Familiar kay nako murag mao nitong nangutang nako ba? Excuse me. Ato aba. Ikaw may nakakila ana. Excuse me. Patay No. na. Patay ka. Pwede nangutang na? Ato aba. Ay, unsa man? Murag familiar man. Familiar kay ka ba? Tay. Ay, kabusin man niya. Magduwa-duwa ta ni tawanan ni. Di tayo mao. Ay, unsa? Kabintan man kanin mo. Ano, may kaparehag dito sa haygo niya. Dili tayo mao. Unsa di ay? Kanang, Wa na iyang kuan ba? ay, dili ni mao. Ha? Dili mao. O di na mo tara na. Unsa di ay? Ay, mutanan ako ka sa itong dapit balay lang dudong. Dodong. Atang. Ronald, atang. Kaya maningil ko ta kong utang. Babi na ko. Pwede mo request? Ah, unsa man? Kanang, pwede pakuha sa yun na mong sanina. Familiar yung kay ba? Ang sunina na ko, ma'am? Oo, pwede tanggalon sa nani mo? Dali lang, ma'am. Kuha sa na akong sunina, ma'am. Talo Di. Dili ra kanang Dili man na mo. Kanang gipurong ni mo sa nunaw. Ay, nagubag man pud akong kuan, ma'am. Maulaw ko ba? Sige lang. Sige lang kita. Nako'y tanawon ba? Hubag kay akong ipon, ma'am ba? Sige lang ko'y tanawon. Pwede gil pakitanggal na lang. Sure ka ba basig puli. Unsa man? Unsa man, ma'am? Kaya na may dala-dalang bag no? Basig kuan na ba kay oh? Pusil mo. Unsa man, ma'am? Pwede gil ipatanggal sa gitna. Kay, Hubag kay akong ipon, ma'am ba? Tanggala daw na ang imo gano'n ganda. lang. Kung tanawon, kung tami sa naong ba? Kaila man ko nimo, ma'am. Sure ka ba mao ni? Ipatanggal ganin na to no. Kaya para may balaan na to. Di mo po tanggalon. Ano day, ma'am? Ay. Ano naman kay bayad-bayad sa mong utang? Ay mao ni. No ni. Likay-likay ra ka na pa kay patabon-tabon si mong naong. Nga sa may ngipon niya nagubag. Ikaw na itong Bakit kayo yung dali, ma'am? Oh? na. Na pa kay pa. Sismil na ba yung utang nimo dito sa tindahan Daplin-daplin no? pagkag-agi ko no. Hay. Ma'am, wala man ko kalimutan ng utanga, ma'am. Nya ano magtabon-tabon magkagnaong nimo. Di, akong ngipon, ma'am ba? Mahulaw, magugulong. Oh, sige kayo, bo. Kadato na mo sa inyong balay mga yume walay tao. Kabisi yung ko kada adlaw, ma'am. Lakaw, ma'am. Naning kamot kay ko, ma'am. Kay nagtigom ko kwarta, ma'am ba? Nya kadala ko na mo magpadaplin ka mo masugatan mi nimo liko kag laing dalan. Dili, ma'am, good, ma'am. Kay maulaw kay ko, ma'am. Wa pa ko ikabayad, ma'am, good, ma'am. Anong maulaw ko, ma'am ba? Dili man dapat tinana. Ang dapat tinana mo atubang ka istoryahon ni mong tarong nga wa kay pangbayad karon di kay maglikay-likay ka. Di, kay sige na ba? Kag paningil sa kwa, ma'am, niya. Kada paningil mo, wa ko ikabayad. Maulaw ko, ma'am ba? Ba, maulaw yun ko, ma'am. Maunang mulikay-likay yun ko, ma'am. Basta luay yun ko ninyo, ma'am. Kana dayos, kwarta mo tingali sulod ana oh. Wala. Ano na ay mong utang 10,000 na. Anong ni 10,000 naman? Ma'am, nga Ang 5. interest. Sige, ma'am, kabaya to, ma'am. Ang interest Ma'am, anong na 10,000 naman na? with interest naman gud no na. Magtisting ng utang ra ug wa ka interest. Mutang gani kag isa kadlaw nga mag 5% man gani dayon. 5% isa ka adlaw nga ang sabot Oo. na to 500 ang tubo ato nganong na 10,000 na na. Alang-alang maglikay-likay ka. Mun maningil ko mangayo ko sa inyong balay di ka motubag bisag nara ka sulod. Oh, di ba? Alangan magmutubag ko, wa gyapon kay masingil. Ulaw ba ulaw? Usa pa inig maningil ko ulan.
mainit mo baklay pagyug ko akong kahago. Mao gani nang iyong kunimo nga ayaw lang sa adto diri sa balay ron ma'am kay wala koy ibayad. Unya sa man ako nga kinahanglanan Isog man akong gogod ka kwarta. marot balik ka gyud di gyud ka makuan. Maadto gyud kag balay. Sige bidyo kag binagubo oy nang ipaningil nga ni kag tarong. Wala sir. Magkwarta gyud na ba? Kwarta. Sige kinahanglanan na ako be. Ma'am wala gyud koy kwarta ron ma'am. Pasensya gyud kay ma'am. Nakoy gamitan ng takaran ba kay nami kuan. Bayaran. Ma'am. 5%. 5,000 ra. May kay kwarta ba? Tistingo, Sige lang. tistingo pangutang ron tong dili ba kay. Kung sa'y sunod na akong bag, oh. Oh. Gusto ka? Toothbrush? Oh. Oh. Toothbrush, pundo. Oh. Pilin press, oh. Oh. Pang-ilok. Basig baho mong ilok. Oh. Kami nang kinahanglanan na ako ko kwarta akong Wala gani, no? Mas man day plano din mo sa imong utang. Ipabarangay na lang guro na ko ni. Ma'am, kinsinas pa man, ma'am. Isa ka bulan may sabot. Mas may pagtagani mo kada kinsinas para dili mo dako. Ug magato na ang tagbarangay ani kadi man ka mutarog bayad sa mua. Mulikay-likay man ka. Ikaw pa hinuyon na naiutay, ikaw pa yung maglikay-likay. Ako na. Mo na inyo nga, utang lipay-lipay. Bayad na, likay-likay. Dili man, ma'am. Ano nga na magdi kumulikay? Ngawa ko ikabayad. Nya mangutang bitaw mo, bukuan mo. Manghangyo mo magpakiloy po, napang pahilak-hilak. 10,000 imong utang. Abi na kog aper. Unsa man? Mangutang mo, kaluoy-luoy sa naong. Pasakit-sakit, pahilak-hilak, pero paningla. Una-una Bisag dili maong dalan muliko. 10,000. Yun sa pag. Ma'am, mubayad jud ko. Di jud ko mudagag utang, ma'am. Kinsinas pa wa pay Judith maningil Wa ka. ni bim isabot-saboto na to ni unsa man mobayad ka o ipabarangay na lang kanamo. May na magpabarangay ay gyud ta, magbarangay ay ta para Dili matabutan ni. papinion sa nato. Mobayad ka o ipabarangay kanamo. 10,000 naman. Dako na kay na. Kinsinas, oh, pwede sugot ko pa barangay. Kinsinas pa man pud nganong nag-10,000 na na. Unsa na inyong kwan? Pag ipabarangay kanamo, Sa katuig na, ay sa katuig na. Bim, Tubig. Bago Pag ra to. ipabarangay kanamo, pamultahon kanamo 15,000. Ha? 15,000. Imbis 10,000 imong utang, mahimo na 15,000. Badakan gyud ako ng interes na, di ka mobayad og tarong. Asa man ka, mobayad ka o ipabarangay ka? 10,000 na imong bayad ron. Pa barangay mo. O jo, 15,000 kaya nimo. Pastitan ka mus katarungan anang utang ninyo. O siya sa katarungan nga, dugay naman kay na imong utang. Ako palagi, wa ko kalimot. Sa 15 ka ako to gikuha, 15 pudron. Tindahan na Sa mo, katuig buka ka na ba? kwitsaw. Sa katuig na tanan na nimong utang, tanan ang utang nimo sa una pa katong sa una pa. Grabe. Kapilon man nimo Dong, to sa dong, una nga dong. quits naman to. Si quits. Ang akong misis, grabe nagreklamo sa kuha nga, di daw ka mo bayad. Ibayad ko ba? Anong apilon man nimong sa una ka quits naman to? Kasi quits nga na with interest pa man tong sa una pa. Malay ba na akong nagtubo dahil na O antes asa man ka, pero? ayog lang ka. Bayad, anak, Asa man ka to? Kasi, unsa? Wa pa yung kabayad ana. Pa yung kabayad pa yun Sa ana. man di gyud ka mobayad. Wala pa kay ma'am nyo bayad. Di gyud ka mo bayad? Doon ra magbarangay dire, sa babaw namang barangay dire. Ngara kay Despa pa. Di gyud ka mo bayad? Dapat yung kapitan di aro. Mobayad ka o di ka mo bayad? Wala pa kay kwarta unsaon pagbayad? O, way problema na. Ay, naku. Mag-abot lang ta sa barangay, padalan kag sumon niyang hapon ha. Ha? No? Tambong ugma, padalan kag sumon. Tara, Tara kay namang kapitan bro. ipabarangay lang kanamo. Ayun nagbayad. Ay nagpugsakit pa barangay na to na. Sir, ayaw na lang sir. Di pa ka mo bayad. Sir, ayaw na lang. Ayaw, ipabarangay.